Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Unsa man? Unsa ning lahon? Nisulti pa ka ganina. Nga nahimo mig milagro. Unsa milagro ha? Nag-igat-igat na kang bong? Nagselos ka? Oh! Nagselos ko! Kinuo ko. Maunay tinuod. Nay, buot pong ipasabot nga. Kamo si Bong? Siya ang ikaduha mong tatay. Kinuo ko. Pero dili ko gusto nga inyo kong buangon. Di ko gusto nga makiribal ka na ko. Kinuo ko. Siya ang naghatag na kaharuhay. Si Bong Athena. Siya! Nay, pahuway na. Magsulti lang unya ta. Sa'yo sa buntag. Sige na, pahuway na. Dili! Palagahe ko! Unsa man? Gilabtan ka ni Bong? Wa, Nay. Iya kong giisip nga iyang anak. Saba niya ay! Basig ate ka na mo ha? Ako na naggisulti ni mo, Nay. Giisip ko niyang anak. O ako usap siyang giisip nga ikaduhang amahan. Ay, atik! Nay, sige na, katog na. Katog na. Dire, ragod. Dire! Dire! Nay! Dire! Nay, magisi ning akong sinina. Tugan! Giunsa ka ni Bong, ha? Giunsa ka ni Bong! Nay! Giunsa ka ni Bong! Tugan! Ah! Nay! Lingkod! Lingkod! Athena! May nahabilin pa kong respeto ni mo, Nay. Utang buot. Ayaw na kong pasakit eh. Athena! Ay, Inday Athena? Nang amay. Sorry. Okay, Raday. Lakip ka? Nakainumpod? Ay, nakig-inom mangkot si Ma'am. Makigsulti ko ni mog maayo. Ay, unsa ka na, Day? Tug-ani lang ko tinuod. Ay, sa unsa lagi, Day? Dugay ka naman din hinga nagtrabaho, no? Ay, oo. Dugay na. Una pa kang nanay? Ay, yes, Inday Athena. Karon nga nakasud si nanay din eh. Mangutan ako. May relasyon silang Sir Bong? O Danay Chona? Kuan? Kineng? Prangkahi lang ko. Tuwid kay dili ko gusto nga makasako. Nga magduda ko nila. Day, ay dili magkukugusto nga ako'y magdalagubot dire. Ayaw ka bala ka nang. Dili ikaw magdasgubot. Ay basin ba kun masulti ko. Ako mo'y mahimong hinungdan. Okay rin ang amay. Okay ra gyud. Kinsa man ninyo nawag? Si Bong. Siya day. Hello, Bong. Apol, Nanawag ka? bigawas ng matuod yung kinaiya sa mga amiga. Kinsa? Si Chuna, Unsa? nakaako na using ka na ako. Ha? Mao ka na ang iyang gibuhat. Di palang gidugay. Tungod sa sobra ni mo pagpangga niya, ni balon na ang oh. Ha?
Wa sa na siya maipagtagad na ko. Wa niya huna-huna nga nagmalampuson siya sa pagbiya ni Alan nga iyang katipon tungod nako. Apple. Yes, mo na tinuod bong. Ako'y nahimong instrumento nga may katarungan siya mubiya sa iyang ka-live-in nga si Alan nga amahan ni Athena. Nga sa ato pa, samtang nalambigit na siya nako, nag-live-in sila ni atong Alan. Kuan, kining Laki po di ka, Apple, naglimod nako. bong. Ang imong gipaila diri nako na single mom si Chuna. Mo na gusto niya ipailan nimo nga siya single mom. Okay. Salamat, Apple. Please, ay nakasuko na ko, bong. No. Ayaw ka na guna-una. Ning kinabuhi usahay kita'y makalingla. Pero mahitabo pod nga kita mauilinglaon. Bong, Sorry nga nilistorbo di ka. Bye. naka-afford nagsing ka si Chona ka mo? Nangita kasi mong timalas, Chona. Bye. Dayalan. Naan yun ko. Naan pa yun ko. Tuwag lang ang gritso. Ang hindi kami narado sa pultahan ay. Paraya lang, bay. Bangon na niya, mga unta. Ina. Oy, ninawag niyo mo ay. Oh, si Apple. Hello. Hello, Apple. Hello. Hello, Alan? Nanawag ka. Nahibaw ka ba kung asa na ko ikita si Chuna? Nahibaw. Oh, pao ba? Asa na ko siya ikita? Kung ikita mo siya, musamot lang ang imong kasakit, Alan. Apple? Labi ni sa Chona, Alan? Iba na talaga si Chona. Hirap nang abutin. Mao ba, Apple? Naana siya kinatumian sa iyang pangandoy, Alan. Milyonarya na siya. Apple? Mo na tinuod. Kung mao magana, pwede tultulan ko nimo. Ayaw ka bala ka. Ayaw ka hadlo ka. Ayaw pagtuo nga maghimo kog kasamok. Dili Apple. Kung milyonarya na siya, ikalipay ko. Tungod kay mao ka na niyang pangandoy sa kinabuhi. Alan, Ikalipay na ko tungod kay dili na ko mahatag ang niyang tugpaw nga pangandoy. Dili, Apple. Pero hangyo lang ko. Tultuli ko. Asa, please. Si Athena? Nagpaabot ko si mong pagawas ng amay. Ay, day! Sultihin lang gid ko sa tinuod. Unsay matuod nga kahimtang ni Nanay Chona o ni Sir Bong? Day, intawon! Please lang! Hangyo ko. Unsa man. Unsa mang gyud. Hay. May relasyon sila. Oh. Sorry, Day Athena. Mamugos mang gyud ka. Tinuod gid ang akong pagduda. Nga may relasyon sila. May relasyon sila ni Sir Bong. Ang manyakis nga Bong. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!